May buntag sa mga kaigsuonan sa One Voice Christian Fellowship. Salamat sa Ginoo gumikan kay kining adlaw, usa ka historical day sa buluhaton dinhi sa Iligan City. Gumikan kay nasugdan ra gayud ang One Voice Christian Fellowship nga taod-taod na natong giangungo sa Ginoo sa mga pag-ampo, taod-taod na natong gipamalandungan ug taod-taod na natong gi-direct sumala sa pagbulutan sa pulong sa Ginoo. So dalaygon kayo ang Ginoo niining takna sa kabuntagon, ug ang pinakasentro sa buluhaton dili ang personalidad, dili ang tawo, ang atong Ginoong Hesukristo nga mao'y pangulo sa iyang iglesia, mao ang sentro sa buluhaton. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, "He that honors me, I will also honor." And if the ministry here in Iligan City will be established, it will be established not by human personality, not by gimmicks, not by entertainments, but by the solid proclamation of the Word of God. Ug ang sentro patukuranan sa buluhaton mao lamang gayud ang awtoridad sa pulong sa Ginoo. So sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Acts chapter 20 verse 28. Acts chapter 20 verse 28. And the Word of God says, "Pay careful attention to yourselves and to all the flock, in which the Holy Spirit has made you overseers, to care for the church of God, which He purchased with His own blood." May the Lord bless the proclamation of His Word this morning. Kini nga bahin sa Book of Acts, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, naga-present sa atua sa usa sa pinaka-dramatic ug bugat kaayo sa kasing-kasing nga eksena sa tibuok bag-ong tugon. Kay ngano man, mao kini ang final goodbye, final nga pagpanamilit ug pagpananghid ni Pablo sa mga pastors didto sa Efeso. Sumala sa mabasa nato sa verse 25. Please turn with me, verse 25. "And now, behold, I know that none of you among whom I have gone about proclaiming the kingdom will see my face again." So, gideklarar na ni Pablo nga muna kadto ang katapusan nga higayon nga makita nila ang dagway ni Pablo. Ug naguol gayud kaayo ang mga pastors dito sa Efeso. Klaro kaayo, sumala sa giingon sa verse 37 ug verse 38. Ang giingon dinhi, "And there was much weeping on the part of all." So, mihilak gayud sila. "And they embraced Paul and kissed him, being sorrowful most of all because of the word he had spoken, that they would not see his face again." So, makita nato niini nga portion sa atong pagtuon, mga kaigsuunan, nga usa di ay kini ka pastors meeting. Usa kini ka final pastors meeting nga si Apostle Paul mismo ang nag-preside kauban sa mga pastors dito sa Ephesus. Abi ninyo sa modern day churches, ang mga pastors sa mga local churches, private man ang ilang meeting. Ilabi na kung sensitibong mga butang pertaining to the spiritual well-being of the members ang pagahisgutan. But in this passage before us sa Acts chapter 20, makita nato nga kini nga pastors meeting, kitang tanan gi-invite nga ato kining tun-an ug ato kining paminawon. And this is certainly a passage, mga kaigsuunan, nga ang mga pastors ug potential church leaders or church pastors ay kinahanglan nga masayran nila kini. Tungod kay sugo kini, mandato kini sa Dios, partikularmente sa mga pastors ug mga potential pastors. And they are charged in this portion of the scriptures nga bantayan kuno nila or bantayan namo ang among kaugalingon ug ang panon sa mga katawhan sa Dios, ang mga karnero. We are charged to feed the flock. Pakaunon kuno ang mga karnero sa Ginoo, and they are charged to watch over the flock of God. Bantayan ang mga karnero sa Dios. Ang balaang espiritu, sumala pa sa verse 28 sa atong teksto, mao ang nag-appoint sa mga pastors nga magdumala sa iglesia, overseers or bishop. Kung pakuntanon ninyo si Kuya Robert o si Leonard, ang pastor, bishop ug elder synonymous ra na sa balaang kasulatan.
Pangutan-an na lang sila for more detail. They are synonymous terms used interchangeably to refer to the man of God in the ministry. Ug ang gigamit nga titulo dinhi sa Acts chapter 20 verse 17 hangtod sa atong teksto, gigamit ang tulo ka titulo, pastor, bishop, and elder, to refer to the man of God in the ministry. O gitahasan kining mga pastor nga magdumala sa mga karnero nga nahailalom sa ilang autoridad. O atong matikdan sa verse 28, mga kaigsuunan, that the church is called the church of God, iglesia sa Dios. And notice also that it's the church that is said to be purchased with His own blood. Ang iglesia kuno gipalit sa kaugalingong dugo sa Dios. So the church of God is purchased with the blood of God. Ug kinsa man ang Dios nga dunay dugo, wala na ilain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. So buti pasabot, nagtudlo kini nga ang atong Ginoong Hesukristo 100% God and 100% man. And this is the mysterious doctrine of the Trinity. This talks about the divinity of the Lord Jesus Christ. 100% God, nahimong 100% nga tawo nga wala nawala ang iyang pagkadiyos. The church of God which He purchased by His own blood. Ang iglesia, mga kaigsuunan, or ang mga katawhan that make up the church, ang giingon sa atong teksto, purchased possession, pinalit o gipanag-iya sa atong Dios. And this is certainly one of the things na kinahanglan natong hinumduman sa tanang higayon. We are to remember that we are God's purchased possession. Gipanag-iya kita sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. We are to remember nga bililhon gayud kaayo kita atubangan sa Dios, gumikan kay gipalit kita sa dugo ni Kristo. O mupod kini gisulti ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians, duha ka higayon nga iya kining gisulti. For example, sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Please turn there. Ang giingon dinhi, 1 Corinthians chapter 6 verse 20, for you have been bought with a price. Therefore glorify God in your body. Gipalit mo, sumala sa usa ka dakong kantidad. O gisumpayan pa niya sa chapter 7 verse 23. Ang giingon dinhi, you were bought with a price. Do not become bond servants of men. Ug dunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, God possesses His church. Gipanag-iya sa Dios ang iyang iglesia. Ikaduha, God provides for His church. Ang Ginoo mao'y naga-provide sa tanang gikinahanglan sa iyang iglesia. Ikatulo, God protects His church. Giprotektahan, gibantayan sa Ginoo ang iyang iglesia. And if you belong to the church of Christ, you enjoy these benefits. Sa dili pa kita magpadayon atong pangayoon ang tabang sa Dios pinaagi sa mga pagampo. Let's pray. Oh dear Heavenly Father, we come before your throne of grace this morning. And we believe that your word is sharper than the two-edged sword. We also believe that any proclamation of your word will not come to nothing. It will not be wasted. Klaro kayo ang imong saad, Ginoo, nga dili kini mo balik kanimo sa kakawangan lamang. Dili kini mo balik kanimo nga walay hinungdan. So we pray, O God, nga budulot gayud kini sa kasing-kasing ug ganahuna sa mga katawhan nga ania sa panagtigom niining takna sa kabuntagon. And this we pray in Jesus' name. Amen. First point, God possesses His church. Kinsa ang tag-iya sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa ang tag-iya sa iglesia? Dili tawo, dili si Pastor Jeremiah, dili si Kuya Robert, dili ang bisan kinsa kanato. The Bible says the church is God's purchased possession. It is the church of God. It is the church of God. It indicates possession. In other words, ang iglesia gipanag-iya sa atong Dios. Now, kung nasabdan lang kini sa mga cultic leaders, adunay mga cultic leaders sa atong kapanahunan nga mupatuo sila sa mga tawo nga namatay kuno ang church niadtong dark ages, namatay ang church unya
gi-restore ni adtong 1914, gi-ordain kuno sa Ginoo ang usa ka tawo nga nag-claim nga angel of the east, gi-ordain inguna na nga mga claim. So namatay ang church sulod sa dugay nga panahon, na-restore lang ni adtong 1914. Ang uban mo ingon na-restore ni adtong 1925. That is false. Ang iglesia gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo, aduna ba daay gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo nga mamatay ug mawagtang gikan sa dagway sa kalibutan. They fail to consider that by saying that the church had ceased, murag ilang giingon nga ang atong Ginoong Hesukristo palpak, failure. No. Samara nga ilang giingon nga ang iglesia nga mahal kaayo ang kantidad sa pagpalit ni Kristo, dugo niya ang kantidad, gipalit niya ang iyang iglesia, unya mawala lamang, kawang lamang, mahitabo kana sa tawo. Daghan kanato ang nakawatan og kwarta, daghan kanato ang nakawatan manggani og sakyanan tingali. But the possession of Christ is eternally secure in His hands. Ato kanang timan-an mga kaigsuunan ug dapat kitang malipay gumikan kay kung ikaw kabahin sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, we are safe and secure in the mighty hands of God. Si Hesukristo na mismo ang gasulti sa Matthew chapter 16 verse 18. Please turn there. Matthew chapter 16 verse 18. Mo kini ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. And I tell you, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Now take note mga kaigsunan, my church. Ug adunay saad ang atong Ginoong Hesukristo. And the gates of hell shall not prevail against it. Ang mga pultahan sa impyerno dili makatumpag, dili makapildi sa iglesia nga gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo, sa iglesia nga gitukod o gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo. Upon this rock I will build my church. Wala siya miingon mga kaigsunan, I will build Peter's church, iglesia ni Pedro. Wala po siya giingon, I will build the Baptist church. Wala siya miingon, I will build the Presbyterian church or the Methodist church. Wala siya giingon nga I will build Felix Manalos Church or Eli Soriano's Church or Kibuloy's Church. No. Wala na giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug samot nga wala niya giingon, I will build the Roman Catholic Church. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, I will build my church. Ug ang rason nga iyang pagatukuron ang iyang iglesia, ang rason nga iyang pagaligunon ang iyang iglesia, obvious kayo, tataw kayo sa atong teksto. Pagatukuron ni Kristo ang iglesia gumikan kay gipanag-iya niya kini. Siya ang founder, siya ang tag-iya sa iyang iglesia. Mo kini klaro kay giingon sa atong teksto sa Acts chapter 20 verse 28. Mao nga dili kita ma-insecure. Bag-o pa kaayo ang One Voice Christian Fellowship. Bag-o pa kaayo kini nga grupo karong adlaw gi-launch. But because the church belongs to Christ, o kung musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo sa operasyon niini nga buluhaton, we believe that God will honor His word. Magmalampuson gayud ang pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa One Voice Christian Fellowship, because the word of God that we are proclaiming is sharper than the two-edged sword. Mas hait pa sa espada nga duha ang sulab. Now, ang iglesia gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo, gipalit niya kini. The church of God purchased with His own blood. Gipalit niya kini pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mahal kayo ang kantidad niini mga kaigsunan. Mahal kayo ang presyo niini. He paid with His blood. Ambot pasabot, gibayran niya pinaagi sa iyang kinabuhi ang iyang iglesia, because according to the Bible, the life of the flesh is in the blood. Mao nga katungdanan gayud sa mga magwawali nga pahinumduman ang iglesia niining simple pero lalum kaayo nga kamatuoran nga si Kristo ang tag-iya sa iyang iglesia. We are to remember that we belong to Christ.
Gipanag-iya kita ni Kristo. We are to remember nga mibayad si Kristo og dako kayong kantidad mga kaigsuonan aron lamang ikaw mapalit ug ako mapalit gikan sa gingharian sa kangitngit, gibalhin ta niya ngadto sa gingharian sa iyang kahayag. Gitubos niya ang iyang mga katawhan by His precious blood. Na unsa may mahitabo kung makalimtan nato kini nga kamatuoran? Unsa may mahitabo kung dili nato kini mahinumduman, kung makalimtan nato kini? Well, matintal ta nga wala tay kantidad or wala tay bili atubangan sa Dios. Now stop and think about it for a moment. Nganong bililhon man ta atubangan sa Ginoo? Nga gipakatawo man kita nga makasasala, rebuilding nga makasasala atubangan sa Dios. Mo kini giingon sa Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Please turn there. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Ang giingon dinhi, and you were dead in the trespasses and sins in which you once walked, following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience, among whom we all once lived in the passions of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature children of wrath, just like the rest of mankind. Mao kani ang estado nato, ang kahimtang nato kaniadto sa dihang wala pa kita kang Kristo. Mga rebelde, anak sa tunglo, sama sa uban. Now, bisan man gani og karon nga Christian na kita, we still fall short of the glory of God. Aduna gihapoy nahabilin nga sala sa atong kasing-kasing, we still fall prey to sin. Ug kung pamalandungan nato, kung kapila na ba kahigayon kita nga nahulog sa pagpakasala bisan pa og mga Kristohano na ta, gipakyas nato ang atong buhi nga Dios. Matintal kita sa pag-isip mga kaigsuonan nga wala tay bili atubangan sa Dios. And of course, si Satanas mulihok dayon. Ilugmok niya ang pagbati sa atong kasing-kasing. Kumbinsihon kita ni Satanas nga failure ta atubangan sa Dios. Hangtod nga itanom ni Satanas sa atong kasing-kasing hunahuna kung Kristohanon bagayon kitang tinuod ug tinuod ba kita nga naluwas. Now, usa ka dakong panalangin mga kaigsuonan nga adunay gospel preaching ministry nga giordina sa Ginoo pinaagi sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Solid gospel proclamation ordained by God. Iyang gidisenyo. Dili aron mahinumduman nato kanunay ang atong mga failures. Kung ato kining mahinumduman, ato kining iyango sa Ginoo ug itugyan sa Ginoo. Kung dirira kita mupundo sa atong mga failures, ma-depress ta mga kaigsuonan, ma-discourage ta. O kung hinumduman po nato kanunay ang atong kalampusan sa ministry, oy, magpasigarbo kita. And the Bible gives us a stern warning that God is opposed to the proud but gives grace to the humble. Mao nga kung kita manghinambog sa atong kalampusan sa buluhaton sa Ginoo, that is the beginning of our downfall. Because the Bible says pride goes before destruction. God is opposed to the proud. Pagpasabot, murabag si Pastor Jeremiah makigboxing ni Manny Pacquiao. There's no point of comparison. There's no competition. Isa lang kasuntok ni Manny Pacquiao na kuyapan na si Pastor Jeremiah. And if God is opposed to us, gumikan kay nang hinambog kita, atong gibayaw ng atong kaugalingon, wa gyud tay dag-anan sa atong buhi nga Dios. God is opposed to the proud but gives grace to the humble. Now, ang labing maayo mga kaigsuonan, atong pamablandungan kanunay ang kalampusan ni Kristo. Usbon ko, atong pamalandungan kanunay ang kalampusan ni Kristo. Ug ang kalampusan ni Kristo klaro kaayo sa atong teksto. Nagmalampuson siya sa paglukap, pagtubos sa iyang iglesia, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Kung ikaw kabahin sa iglesia sa Ginoo mga kaigsuonan, nagmalampuson si Kristo sa paglukat kanimo ug pagtubos kanimo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. He purchased you. He purchased me.
Niadtong higayon nga misinggit siya dito sa cross. It is finished. Natapos na. Ang but ipasabot niini, nabayra na niya ang iyang iglesia, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Mahal kayo ang kantidad, mga kaigsuunan. Hamili nga dugo ni Hesukristo ang kantidad. Kinabuhi niya mismo ang iyang gitugyan dito sa cross sa Kalbaryo. Ug gumikan kay gipalit kita ni Kristo. Ang but ipasabot niini, gipanag-iya kita ni Kristo. Si Kristo ang tag-iya kanato. It means nga bililhon kita sa iyang atubangan, dili gumikan kay mga balaan kita ug mga buutan kaayo kita, kitang tanan mga makasasala nga giluwas lamang pinaagi sa iyang grasya. The reason is not in us. We are valuable in the sight of God not because of our intrinsic value but because of the price. Mahal kaayo nga kantidad nga willing ang atong Ginoong Hesukristo nga iyang gibayad aron lamang tubuson ang iyang mga katawhan. And if He redeemed you, then, sa may giingon sa John chapter 10 verse 28, gipalit ka ni Kristo. Gipalit ko ni Kristo. Gipalit sa mahal kaayong kantidad ang iglesia sa Dios. Unsa may pasabot niini? Pasagdahan lamang sa Ginoo? Buhian niya? Nga mailog ug otro ni Satanas? Is that the case? Unsay giingon sa John chapter 10 verse 28. Please turn there. Please open your Bible. John chapter 10 verse 28. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, and I give them eternal life, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. No one, not even Satan, will be able to snatch us out of the hand of Christ. Ug gisumpayan pa kini sa verse 29. My Father who has given them to me is greater than all. No one can snatch them out of my Father's hands. So you see, that is the victory. That is the declaration of victory. That is the first point. God possesses His church. Gipanag-iya sa Dios ang iyang iglesia. Mao nga iya gayud kitang atimanon ug iya gayud kitang bantayan. Ug gumikan kay gipanag-iya sa Dios ang iyang iglesia, that leads us to the second point. God provides for His church. Gitagbo sa Ginoo ang tanang gikinahanglan sa iyang iglesia. Magkinaunsa man ang dagan sa panghitabo niining kalibutana, dili gayud pasagdahan sa Dios ang iyang iglesia. God provides for His church. Now, hinumduman nato nga ang konteksto niini nga passage sumala sa atong gipasabot sa introduction, pastors meeting kadto. Ug ang kamatuoran nga migutho gikan niini nga teksto mao nga ang mga pastor giprovide sa Ginoo alang sa iyang iglesia. Wala pasagdahi sa Ginoo ang iyang iglesia. Giprovide niya ang mga pastors aron mahimong matinud-anon nga magtudlo sa pulong sa Ginoo, magsangyaw sa pulong sa Ginoo, mupakaon sa iglesia sa Dios. Ug natingala pa paghihapon kita nga bisag naamo diri sa diha sa Iligan unya ang sulugoon sa Ginoo na diri sa layong dapit sa Cavite, matingala pa paghihapon kita nga natagbo ang atong mga dalan aron ma-establish ang One Voice Christian Fellowship dinhi sa Iligan. Ikatingala pa ba nato kana? I would want to believe that this ministry is owned and possessed by Christ ug wala niya kini pasagdahi. Wala niya kini pasagdahi. Gibutang niya sa kasing-kasing sa iyang sulugoon nga dili pasagdahan kini nga buluhaton nga bag-o pang nagsugod. Og ang pag-establisar ni ini nga buluhaton pinaagi sa pagpakaon sa pulong sa Ginoo Sunday after Sunday. Now sa mga mata sa mga tawo, ang mga pastors, tingali ang ilang pagtanaw sa pastor minus kayo. Sa mata sa katilingban, tingali ang ilang pagtanaw sa pastor murag gipili ra na sa congregation. Pero kung atong tanawon Acts chapter 20 verse 28, kinsa ang gatakda sa mga pastors? Kinsa ang gatuboy sa mga pastors?
aron mo atiman, mudumala ug mupakaon sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Ang giingon diri sa verse 28, pay careful attention to yourselves and to all the flock in which the Holy Spirit has appointed you overseers to care for the church of God which He purchased with His own blood. Kinsa ang gatuboy sa mga pastors, kinsa ang gabutang, ga-appoint aron maatiman ang iglesia, mapakaon sa iyang buhi nga pulong ang balaang espiritu. And so kung ikaw gituboy sa Ginoo aron muwali musangyaw sa pulong sa Ginoo bisag dili ka pa pastor sa pagkakaron, know for sure that we are not in this ministry by accident. We are in this ministry because the Holy Spirit appointed us. We are in this ministry because God loves His church. Bililhon kayo ang iyang iglesia sa iyang atubangan ug dili makatugot ang Dios nga mapasagdahan ang iyang iglesia, dalaygon ang iyang buhi nga pangalan. And that interest is intensified kung atong i-consider ang main function, ang pinaka-function nganong gibutang sa Ginoo ang mga pastors sa iyang iglesia, especially ang mga pastors nga nagtudlo sa pulong sa Ginoo. Atong basahon ang verse 17 hangtod sa verse 21 sa Acts chapter 20. Acts chapter 20 verses 17 to 21. Ang giingon dinhi, now from Miletus he sent to Ephesus and called for the elders or pastors of the church. Ako na ning gipasabot kanina nga ang elder o pastor synonymous ra na. Sa ubang iglesia, ang bishop above the pastor, unya ang elder below the pastor. But if you will study the Bible, bishop, pastors, and elders, they are used interchangeably to refer to the man of God in the ministry. Ang giingon dinhi, now from Miletus he sent to Ephesus and called the elders of the church to come to him. And when they came to him, he said to them, you yourselves know how I lived among you the whole time, from the first day that I set foot in Asia, serving the Lord with all humility and with tears and with trials that happened to me through the plots of the Jews. How I did not shrink from declaring to you anything that was profitable, and teaching you in public and from house to house, testifying both to Jews and to Greeks of repentance toward God and of faith in the Lord Jesus Christ. Mo kini ang gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia. Mo kini ang provision sa Ginoo sa iyang iglesia. Mo kini ang pagpamatuod mga kaigsuonan nga interesado gayud ang Dios nga matukod, malig-on, ma-establish ang iyang iglesia, mao nga iyang giprovidean ug ministry sa gospel proclamation, solid proclamation of the word of God. And this is my prayer, that this ministry will be established not by gimmicks and entertainments, not by programs and other exciting events in the fleshly eyes, but this ministry should be established by the solid proclamation of the word of God. And we will open up passages later that prove unto you the importance of highlighting the word of God. Christ above all, founded on the Bible, focused on the Lord Jesus Christ, should be the motto of our ministry here in Iligan City. Tanawon nato ang giingon sa verse 32. Acts chapter 20 verse 32. Please turn there. Acts 20:32. Ang giingon dinhi. And now I commend you to God. Gitugyan ko kamo sa Dios, and to the word of His grace, ug sa iyang pulong sa grasya, which is able to build you up. Unsa ang tumong sa pulong sa Ginoo? Able to build you up and to give you the inheritance among all those who are sanctified. Ug karon gitugyan ko kamo sa Dios ug sa pulong sa iyang grasya nga makapalig-on kaninyo ug makahatag kaninyo og sinunod among all of those who are sanctified. Now, ang pulong sa Ginoo, ang gospel, ang ebanghelyo, gidescribe niini nga bersikulo as word of His grace. Grasya, mga kaigsuunan.
Grasya meaning to say, gihatag sa Ginoo kanato kining mga spiritual blessings bisan pagdili kita takos nga mudawat niini gumikan kay makasasala kita. What are these spiritual blessings? Forgiveness of our sin. Ang kapasayloan sa sala nga gihatag sa Ginoo kanato nga libre. Ug sumala pa sa pulong sa Ginoo, He will never leave us nor forsake us. Dili gayud kita biyaan sa Ginoo, dili kita pasagdahan sa Ginoo. Dili gayud mo pakyas ang Dios sa pagpalig-on ug pagpatubo sa iyang iglesia ug paghimo niini nga balaan to be conformed to the image of the Lord Jesus Christ moment by moment from glory unto glory. And this will be accomplished by our knowledge and appreciation of His grace. So, nakita nato ang link, ang sumpay mga kaigsunan, kining giingon ni Pablo nga gitugyan kita niya sa Dios ug sa pulong sa iyang grasya. Ang Dios ug ang iyang pulong dili magbulag. Dili gayud magbulag. So, ang buti pasabot nini, kung gusto ka nga mas mailhan gayud nimo ang Dios, dili gayud mutubo ka sa imong pag-ilaog, pagkahibalo sa Dios, bulag sa iyang pulong. You will never grow deeper in your relationship with God apart from His Word. And here is the necessity of daily meditation of the Word of God. Ug nahibaw-an nato sa atong kasinatian mga kaigsuonan nga ang pagpanglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi, kauban gayud ang iyang pulong, kauban ang solid proclamation of the gospel. We want One Voice Christian Fellowship to be established, to be made holy by the Word of God. Pero mubalik kita sa punto niini nga heading mga kaigsuonan. Interesado gayod ang Ginoo sa iyang iglesia. Pinaagi sa iyang pag-provide sa gikinahanglanon sa iglesia. Ug sa provision sa Ginoo iyang gihatag kanato ang iyang pulong. Iyang gihatag kanato ang pastor nga motudlo sa pulong sa Ginoo. Wa gayod pasagdahi sa Ginoo ang iyang buluhaton. In this provision, gi-provide sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang tanan natong panginahanglanon alang sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Nindot kayo ang ekspresyon ni Apostle Peter diri sa 2 Peter chapter 1 verse 3 to 4. Please turn there. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, His divine power has granted to us all things. Praise God, all things. Wala gayud magkulang ang atong Dios kanato. His divine power has granted to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him who called us to His own glory and excellence, by which He has granted to us His precious and very great promises, so that through them you may become partakers of the divine nature, having escaped from the corruption that is in the world because of sinful desire. Nindot gayud kaayo, kahibulungan gayud kaayo ang provision nga gihatag sa Ginoo alang sa iyang iglesia. And certainly, ang gospel proclamation, ang pastor, ang mga Sunday school teachers, parehong children and adult, ang mga tagapanguna sama ni Kuya Robert, part ka na, kabahin ka na sa provision sa Ginoo sa iyang iglesia, ug dili ikalimod nga sa grasya sa Ginoo na connect kita. Kauban kaninyo niining taknaa sa kabuntagon ug sulod sa taas-taas na siguro nga higayon karon nga naga-oversee kita sa buluhaton diha sa Iligan. That's part of God's provision. Wala gayud pasagdahi ang Ginoo gumikan kay nakita sa Dios nga giuhaw ang atong kalag. Gumikan kay nakita sa Dios ang atong kahimtang kaniadto nga gipasagdahan sa mga nagdumala sa church kunuhay ang mga kalag sa mga katawhan. And by the word of grace, we are drawn closer to our God and Savior through the proclamation of His word. Mao nga interesado gayud ang Ginoo alang sa iyang iglesia by the fact nga iyang gipanag-iya ang iyang iglesia. It belongs to Him. He will build it. Dili gayud niya pasagdahan ang iyang iglesia.
Mao nga nag-provide siya og mga katawhan nga mobarog aron mo tudlo sa pulong sa Ginoo, mumantala sa pulong sa Ginoo Sunday after Sunday aron mabusog ang atong kalag. And such provision enables us to glorify and enjoy Him. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Ikatulo nga punto, mga kaigsuunan, God protects His church. So dunay logical connection, no? Gipanag-iya sa Ginoo ang iyang iglesia, mao nga gitagbo sa Ginoo ang tanang panginahanglanon sa iyang iglesia spiritual, gipadad-an og mga pastor, mga Bible study leaders, mga tagapanguna aron maatiman ang iyang iglesia. Ug ikatulo, gumikan kay gipanag-iya sa Ginoo ang iyang iglesia, iya gayud kining bantayan. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang pamaagi sa pagprotektar sa Ginoo sa iyang iglesia, daghang pamaagi, but the primary means of God's protection of His church, mao ang mga pahimangno, mao ang mga pasidaan, mga warning gikan sa iyang pulong. Now, atong basahon ang atong teksto pero atong ipadayon sa verse 29 hangtod sa verse 30. Acts chapter 20 verse 28 hangtod sa 30. Ang giingon dinhi, pay careful attention to yourselves and to all the flock in which the Holy Spirit has made you overseers to care for the church of God which He purchased with His own blood. Kaya nga naman, I know that after my departure, fierce wolves will come in among you, gikan sa gawas, not sparing the flock. And from among yourselves, your own selves, will arise men speaking twisted things to draw away the disciples after them. Doon na di ay mga kaaway nga gipadala si Satanas gikan sa gawas o gikan sa sulod kuno. Mo kini ang warning, mo kini ang pasidaan ni Apostle Paul sa iglesia didto sa Efeso, ug mupod kini ang pasidaan ni Apostol Pablo sa iglesia sa atong panahon karon. Mga kaaway kita kaniadto sa Dios. Nag-alagad kita kang Satanas ug nag-alagad kita sa sala, pero karon pinaagi sa grasya sa Ginoo ang atong loyalty ug allegiance anaa kang Kristo. Pero giila sa atong teksto nga si Satanas mubuhat og mga lakang aron ang atong loyalty sa atong Ginoong Hesukristo mawala. Mao nga adunay mga pagtintal, adunay mga mini nga pagtulunan gikan sa gawas, o gikan daw sa sulod, adunay mga mo sulpot nga mga mini nga mga magtutudlo bisan pagikan sa sulod. Delikado gayud kayo. Mao nga miingon si Pablo nga bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang iglesia sa Dios nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo, diin gibutang kamo sa balang espiritu, ingon nga mga tigdumala, mga kaigsuunan. So you see, nahadlo kita nga gikalimtan kini sa mga pastors, dili giseryoso kini nga warning. So may nahitabo sa church karon, Presbyterian churches, Methodist churches, na kaniadto mga conservative kaayo, pero karon unsa man adunay mga Presbyterian churches nga nag-promote og abortion. Adunay mga Presbyterian and Methodist churches nga nag-promote og LGBTQ ideology, nag-promote og mga sala sa atong katilingban karon. Mao nga ang warning sa verse 31, Acts chapter 20 verse 31, nagkakahitabo nagayod kini. Mao nga ato kining seryosohon, mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, therefore be alert, remembering that for 3 years, sulod sa 3 ka tuig kuno, I did not cease night and day to admonish everyone with tears. Grabe ang pahimangno ni Apostol Pablo, inubanan sa mga luha ug paghilak. So tataw kaayo sa lingwahe ni Apostle Paul sa verse 31 nga kini nga warning dili kini casual warning nga gihatag lamang niya in passing. Now, bugat kaayo kini nga warning. Adunay panaghilak, adunay panagtulo sa iyang luha samtang iyang gihatag kini nga warning day and night. Ug ato kining paminawon nga pasidaan, mga kaigsuunan, dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Now, aduna kitay benefits sa kasaysayan sa kalibutan.
Liberalism nga misulpot sa Germany, gi-question ang awtoridad sa Biblia. Nahitabo, mao nga nag-anam-anam og kahulog ngadto sa mga bakak ang mga mainline Protestant churches. Men become attracted to personalities. Grabe ang politics sa sulod sa iglesia. And the pursuit of holiness has become twisted in a way that denies the gospel. Ug sa pagpakabana sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan, ang Ginoo nagbutang og mga pastor aron atimanon ug bantayan ang iyang mga katawhan nga iyang gipalit pinaagi sa iyang hamili nga dugo. We are all to watch. We must all take heed. And we must all fortify ourselves in the word of grace. And here again, mga kaigsunan, importante gayud kayo ang expository sermon. Importante gayud kayo. Kung praise and worship ug wali sa pulong sa Ginoo, mas taas gayud ang wali sa pulong sa Ginoo. Dili nato is your charge ang pulong sa Ginoo. Ato kining hatagan og taas nga higayon, mao kining highlight sa tanan natong panagtigom mga kaigsunan. Aron dili kita madagit sa mga bakak nga pagtulunan nga gisabwag ni Satanas sa tibuok kalibutan sa tanang panahon. We are vulnerable sinners. Yet the good news is that gigunitan kita ni Kristo. We are united to Him. Siya nga Dios nga nahimong sama kanato aron i-provide niya alang kanato ang tanang gikinahanglan nato niining kinabuhia ug sa kinabuhing dayon. So, sa pagtukod sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Iligan City, gipahinumduman kita sa importansya sa God-centered, gospel-centered and scripture-centered ministry. Sumala sa giingon ko na kaganina, dili church programs and activities ang makapalig-o niini nga ministry. Ang maka-establish niini nga ministry. Ang maka-establish niini nga ministry mao ang consistent, solid proclamation of the undiluted gospel of God's saving grace nga gipadayag sa Ginoo diha sa iyang pulong aron malig-o ang iyang iglesia. Mao nga buhaton nato ang tanan nga mga oportunidad aron masabwag ang pulong sa Ginoo online, Facebook, YouTube, home Bible studies, one-on-one Bible study, tracts distribution. We do not wish to entertain people, and we do not wish to hold the truth from people. Bisan pagsakit paminawon kini nga kamatuoran. Kinahanglang matinud-anon kita sa mandato sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay ang Biblia nagaingon, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Nganong gibutang sa Ginoo ang iyang iglesia? Matthew chapter 5 verse 16 says, you are the light of the world. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ambot pasabot, ngit-ngit ang kalibutan diha sa sala. Ngit-ngit. You are the salt of the earth. Ambot pasabot, ang kalibutan nagkabulok, nagkalata, gumikan sa sala. And the church is placed here on earth for that purpose. The church is placed on earth in order to proclaim the gospel of salvation. Ug kung kaluwasan ng atong pagahisgutan, klaro kayo ang giingon sa Biblia. Nga wala kita maluwas ug dili gayud kita maluwas pinaagi sa maayong buhat. Kaya nga naman, ang atong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Hugaw nga panapton. Kung gibuutanan kayo ikaw sa imong kasing-kasing, it is because limbungan ang atong kasing-kasing. Sumala pa sa Jeremiah chapter 17, verse 9. Limbungan ang atong kasing-kasing. Gibuutanan gayud kayo kita sa atong kagalingon. No. Mga makasasala kita ug nahilalom kita sa tunglo sa Dios. That's why Jesus Christ came. Gumikan kay dili nato kayang luwason ang atong kagalingon. That's why Jesus Christ came. Gumikan kay ang requirement sa Ginoo 100% obedience sa iyang balaod aron kita maluwas. Dili nato kana kaya. Jesus Christ obeyed the law of God perfectly. That's why Jesus Christ came. Gumikan kay
Ang ikaduhang requirement sa Ginoo, ang sala kinahanglang mabayran pinaagi sa kamatayon, for the wages of sin is death. Kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. That's why Jesus Christ came for that purpose. Ug sa gitakdang panahon, gilansang siya didto sa cross sa Kalbaryo. Gitugyan niya ang iyang kinabuhi. For what purpose? That whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Busa higala kung imong nabati karon, giablihan sa balaang espiritu ang imong kasing-kasing hunahuna ug gipasabot niya kanimo nga ikaw makasasala. The good news is that bisan pag katong kriminal nga gilansang kauban ni Kristo dito sa cross, naluwas. Now you will be with me in paradise. Kriminal, gumikan kay katong kriminala, naghinulsol sa iyang sala. Misangpit siya sa atong Ginoong Hesukristo, Lord, remember me when you are in your kingdom. And Jesus Christ answered in return, despite his being a criminal, now you will be with me in paradise. And at this moment, my dear friend, if you will own Jesus Christ as your Lord and Savior, if you will believe on him alone, if you will repent of your sin, your name will be written in the book of life. You have eternal life. And that is why ang giingon sa 1 John 5:13, I write these things unto you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life. Now, buhata kini, karon dayon, higala, kay basin ug ugma, ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna sa kabuntagon ug among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo o Dios nga imong gwardyahan ang buluhaton dinhi sa Iligan. Imong ligunon, imong patubuon, ug ang bugtong pamaagi nga maligon ug mutubo kini, mao ang matinud-anon nga pagsabwag sa pulong sa Ginoo Sunday after Sunday. Mausab ang matinud-anon ug aktibo nga pag-imbitar og mga kalag aron makadungog sa pulong sa Ginoo nga gimantala faithfully in this pulpit. Oh, I pray, oh God, that One Voice Christian Fellowship will really grow and will really become the church that you want it to be here in this part of Iligan City. Salamat, O Dios, and this we pray in Jesus' name. Amen.